Kita tit ako dago. Titatit. Wapom din yung banda di. Karon na wapom di. Di na tignan. Oh, tigsige mo tanaw mo karon ka personal. Balit siya dyan ka. Asa ko daan ito? Call? Saman. Red Horse, asa ko dapat palitan dali? Nanang ko ba na tindahan? Kana tindahan. Hi guys, good afternoon. Today's video guys. Supporter DJ kayo. Tita Teds. Sa pudog ko bigo na ani kini. Oh, guwapa po na siya. Pagyaman ko. Bisita na huli ay ko. Ay bagay. Ato na sa kikin ba na siya? Oh na. Mana ilang bayar diri, guys. Kita terang. Maway lipstick mo. Tanawa. Jama. Di kira. Kena ako forman ha. Nalingaw ko. Harus. Diri nami saban kulturo. Darag bay nila. Mao de, darag saging ni Tita Tit, oh. Nakuha sa ilang saging ha. Aurora. Ano na lang natin? Nagkikatips na. Carmen, Trabulinis, Pilar, Alicia. Like this, Chip balis Hello, na. look. Ha? Like rock, paper, scissors, Balis shoot. ba? Like this, Oo. rock, paper, Tayo scissors. Salamay. draw niya. Salamay? Oo. Asa ka naman? Sige pa. O to ang ay do lagi ka pangitaw na to. Mo to. Kita na gyud si. Gara man yung Mao din si titatit nga rakwan ka dun mo. Ilan kaya pingwa tao kay ka. Di ate benta. Okay, Kim. Hi, Kim. Naana na tunto kay si Toro na langan kanalipay si Toro kay wala ka lang wala ka pa sa Toro kay printed og George nila karon. Kasi ako na to. Ano na na. Way mo. Para mo kuan ka nang usarali sa tumpa na sa Ay ko tira. Oo inyo. Pwede na ako Oh, Angel. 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 Kubos na mo gahapon na unsa man to? Angel. Nasito na. Ha? Pero kuya, mutin na. Wala ako sinali ka lang. Sana. Wala niya mo. Asya, oh, magbuwan na si Relmi. Ang nagkikita. Ay, si Cyril. Naibiho na rin, oh, ilagda. Gikan sila nga nagaligog dagat ba sa tagat. Kanana ang Ay, hayla si Angel. Angel. Ay, Cyril me. Hey, Cyril me. Cyril me. Yan na ros lekuwang. kaon ba? Uy, ka na nang video na. Si Cyril me. Na ros lekuwang. Ay. Wala niya, kamuti. Tapos ako dito kasinggol. Og lino. Nalipay sa butoro ay. Amen. Ano mo mga t-shirt? O, sa daros. Palitan na sa turok-turok ka Red Horse. O, katunay lang ba? Uy, magalaki lang! Ako magalaki lang! Siksiyan mo ba? Wala. Ay, Pinindot ba na isang mga sanina, te? Ha? Pinindot mo sanina, sige. asa, dapat na basilyo ng mga ibutang hipor kasi kana sa basilyo kana dapita. Ah, bili ko kamuti. Kana irado na sa mga ibutang hipor. Ani pong murag nagtry. Mawa, bas mo ako sumawa mo sa karon. Kana ako dyan ay mo, Kim. Karon. Ay lapot. Sama si Naros. Kaduol na siya kayo. Wala, buntis na. Buntis. Oh, buntis mo na di ka na makaon. Nagawa, sige kayo. Buntis man. Sa buntis kay maniwang maka. Oh, to una kayo. mga ala man. Ala man. Dito. Muna isog na init kay ulo mo, tapos sige ito away-away mo. Sila ma. Musugot. Nagigubay lang mitana. Putol! Dili ko na. Lami kayo, putol siya. Ha? Sakto, Jod. Sige, apil na. Oh, dako man. Kalakaway ba? Tapos Marlene, naninda na oh. Basta fast. Oy, gamara daw. Ah, madi ay.
Hatag galing ng chicken ron. Yung plus mangayo pa jud ko og family te. Eh, abi ko pagkakalingan eh. Asa na ba si Nina? Ninya. Mudong mo ni. Asa to, Naros? Tawag taga tubigon ba na siya kay Uy, trending. si Naros, asa na ba, Naros? Bisa kita go sa gnipon. Pag-arin niya sa inyo. Tanaw sa mga Naros. Gawa sa day. Ama sa naros si Sado. Day. Snake na lang di kuwa. Si Gigil, ganina kita na to. Lin, kita ka din sa Naros karon, mo ipagabot. Ay, sapot man. Ay! Sorry, Jud. Kita ka Lin. Diha, Naliki na ko. diha Lin. Mana iya ka mo pagtulog na. Diha Lin. Kita no gnipon. Diha Nagabahan ka. Mo ipagabot. Lamay naman po si Angel. Hi guys, nang kay may lucky game nga. Kaya na ang nakatuod na jud mi guys. Ajo na kay cooperate siya. To for din eh. Ha man ako ana. Angel! Tawa. Dami na ang hanger. Si Ami diri sa ilane Toro Family Vlog. Ni Tita Tets. Si Ami diri sa ilang balay. Diha pansit. Wala pa kabuwan. Mag-picture ta. Share. O na ilang ano. Paon jud ni. Ikaw, cute ko kay ka. Gaduol ra sa ilang bahay. O ano ba na? Naros. Kasi anaros di ba ana ko. Ajo ko puyo. Di man tani mo puyo. Malaro! Ikaw Dali operate kasi siya. ko picture na ko. Ano na ko totoo? Oh, mag-picture siya. Ay be. Dali ba? Sige na. One minute tayo. Fresh pa man nagiging. Guys, kikin namin sa balay nila ni Kikim ug ni Arturo Family Vlog. Ug ni ami karon diri sa iyang tindahan diri. Oh, dami kay Harold.